Lando! Nawa mang igat. Gibiyakan kong Lando. Lando! Lando! Pastilan. So weird. Si Lando, adaret kayo. Babayag tuli, isot rabaya, maho ang tik-tik. Mag-aabot sa barangay Lando! Dalam tayo. Kita lang ato eh. Sana Bangun. Tutoy ni usap ni mura nag-cancer ni, mura naglubot ni. Tutoy na nako. Sama ni. Ay, abib, kay ka nang kabilin, pabay na sa akong luwa nga bravo. Mura nag-anay. Awa na? Gilok kayo, babe. Ano gilo kayo? Balik din. Tanawa magilak-ilak na pud na. Balik ko Lando, ayaw ko biyahe Lando! Lando! Mag-abot ra pud sa barangay tanan na kay Lando ay. Kita na ko na sa live episode, nag-abot na sa barangay. Lando! Mura mga kilat Lando nga nawala lang Lando! Kumani mo gitilawan ang akong tao nga baho-baho Lando nawala nga dayon ka. Nakahinom na ko ni Lando diri kita daw na nagtinilaway Lando! Ang ending anak, pork chairman ra gihapon, mayang uyab.